ta. Abot ro tong mga sa turungikan sila si Apik. Yes, tama. Dala, ito kita. Dali. Kaya ako na yung armas, ayaw video. Di bulag na yung armas, natanda ang di kasi Alis rin, Miss Beautiful. Ako tas yung kwarto. Kamu na bahala na mga bay. Mga part, pili naman sa mga chicks. Nasa inyo, ana. Ay, yes. Ay, mama. Ay, sawa. Diri ka, ako ka. Gamay naman ang pod. I love New York Park. Gusto kang ulit mamatay. Hindi na nababi, kaya pagkailap mo na. New Park, parang gusto mamatay. Gamay. Lakaw! Ay sige na hinay! Ge, dali! Kaya, Roy! Sabay toyo ninyo! Mailan na rin, mga part! Usama na kinsa man gilay mo. Usama inyo ang kinahanglan sa kuha. Kung kwarta lang inyong iskutan, daggan ko kwarta. Ngunit na mo, tagtagaan og tag 500 million. Kana isa. Wala mo kailas ko ang kinsa ko. Wa po ko kailas sa inyo ha. Wa ko kabalo kung sa akong atraso sa inyo ha. Wala ko kailas. Ay lagi si Daghagyaw-yaw! Wala ni ana na haylo sa imong gipangyaw-yaw. Labay na gyud anang kwarta nga imong giingon. Daghan ko Ano kwarta. na mas nimo? Isa man gilay mo. Pwede ba Wa ka kailan ako. kinsa man ka? Ako si Don Tasio, ang pinagkwartahan aning sa Puga del Norte. Ayok ka doon, Tasyo. Ikaw may nagpatay sa kong amahan. Ayok ka, Tasyo. Mairanin mo ang gingi mo sa kong amahan, Tasyo. Kinsa man ay kabiyay? Ako si Napoleon, ang anak sa tao nga negosyante nga imong gipatay. Ug mairanin mo ang gingi mo sa negosyo sa kong amahan. Ayok ka. Boss, Sharon! Kabalos lagi taron. Tay, Ayok ka, Tasyo. Kabalos sa paanin ni mo pa. Tungod sa iyo. Pagkasayuna naman ay mo pangitaong Napoleon na ka. Tama, Napoleon! Tama! Hayop ka! Pagkaluoy nga Napoleon! Patay! Sandil mo gitaron! Bato! Diba? Balos! Balos sa inyong buhat niya! Animal nga Napoleon! Kapatuto! Wala ni Sipak! Muna ni mo si Napoleon. Sambo! Tao ba? Siguro ang wala na ikinabuhi sa Napoleon! Pagdalay Rambo! Ayat! Mga Rambo na mo, na kinabuhi! Ay nagpili bisag kamang titik! Kat yan na Rambo! Iwasi yung napay ginawa! Rock! Sige! Pungutan na yun eh! Langkat sa ring bagol-bagol na inyong kauban! Sige! Buto ang inyong mga armas! Para kini inyong kauban! Ang ulo ni mo yung agad ng tuna! Bagol-bagol na way mabilin! Natasyo! Gusto mo ni? Ato pabutan? Udili! Wala yung magpabuto! Kaya ka na si Rambo! Unay akong pinakadakong sweldo! Unay titimpla na kong kape! Ako na pinakapalanggang amigo! Rambo! Okay ra ka? Di yun niya okay, Tasyo! Sa kabalaan eh! Tanong sa iyang ulo! Langkat ng ubul-ubulog tinakayaan eh sa iyang ulo! Huwag kaya mo! Buhanin ninyong kauban! Kini mong palangga nga sa sulugoon! Kayong makuto mo! Kining bagol-bagol mo yung mga nagkalangkat! Tasyo! Kung mga gahay mo! Wala yung magpabuto! Kaya ka na tawanak! Unay pinakapalangga na ako! Rambo! Piyong lang para dili mo makita niyo ang kamatayon! Sunod mo! Para kini inyong kauban! Di nyo ni mapalgan! Sa ginawa!
Wala na! Ate, hindi na ako mamsa si Napoleon! Mal karamuha ka! Galakot ito nimo! Imo gyud kong gipalalakot! Kabuhi si Napoleon! Tungod nimo! Pagkadak ko kung sildo nimo! Pero! Imo orang gisayanon! Sorry, boss. Kunti! Patay ng tatusihan Napoleon! Han! Nagkahalan! Tarawagan ko na imong ginagtawan! Sige na, boss! Buhay ko! Ano ka mo? Ikat tinaga. Muli pala yun ako, boss. Nakita ko sa miyaging mga adlaw nimo pero wala tiga makapagiti. Pero salamat ka. Nagyan ko nimo dito. Huwag masalbar akong kinabuhi. Salamat kayo. Sulod sa takip para magilis ka! Okay, salamat kayo. My life be like, ooh, yeah, ooh. My life be like, ooh, yeah, ooh. Yeah, ooh. My life be like, yeah, ooh. My life be like times like these that make me say, yeah, Lord, let me see the wisdom. My way, going astray, yeah, I'm sacrificing the price. Living like a fingertip. Kapisik. Gunung sa sekiran jam mengis ako. Yes, Commander. I'm on an island by my lonesome stranded. Low key and staying candid. Reflect on all the things I try my hand at. Search for the equation to persuasions I'm used to. Find a comfort in the zones and clouds and bones I get loose to. Ketukmol. Okay na ka diya? Kira ko kay Henry. Layo ka ba ta? Ayun. Dugdo na nun ta. Dalaw na hanap ito. Commander! Dugay pa na! Ka Henry. Unsa man? Okay na natong order ng armas? Di na tang bulyaso na. Okay kaya na. 100% siguro kay na kay bakas nag marble sa akong papa sa una kanang kasabot nato karon. Sama na ako gusto nimo tawagan nato karon? Sige. Tawagi. Padungga ko. And the tears after losing the feelings of what you thought love was. Like the dirt still. Hello, Mr. Sergio. Oh, buntag. Saman, nabot na mo sa inyong location niya. Ato ang gisabutan? Sige. Okay, hapit na may mabot dia. Mga pila ka minuto, mabot na may dia. May na lang kayo. Sige. Salamat kayo, Mr. Sergio. Sige. Ito ang kasabot ni Mr. Sergio, boss. Ano yung transaksyon? Ito ang transaksyon na. Basta, nakay cellphone, tawagin na dyan. Kamay na, Commander! Oh, sige! You don't need to look far, cause it's gonna find you. So why do I trip and stumble? In blue eyes, commitment crumbles. Can't believe that I'm here again. My life be like times like these that make me say, Lord, in the city, please come my way. Like leaving burning times over when I stray. Well, I'm sacrificing the price you pay. Like living like a fingertip. Sometimes I fall, I slip. My heart feels like me, more like you. Try not to put your fire with the things I like. Like times like these that make me say, Lord, in the city, please come my way. Like leaving burning times over when I stray. Well, I'm sacrificing the price. Wala na! Hey, bro! Tawagin si Mr. Sergio. Basta tayo kita makabot ron. Commander. Pag-anda mo! Iwas ka maluog. Kung saan niya itong katransaksyon karon. Kung saan yung record, ani?
Usa i-ready niyong mga armas. Ariglado, Commander. Nang tanaw mo sa palibot. Kay siguro jud ko nga wa kita kabalo sa atong katransisyon karon. Pero kabalo ko ninyo, kabalo mo na ako. Di ta palupi kung biso ko sa klaseng away. O pag-anda mo, wa ta kabalo kung saan sa kasalbahis. Muna ikaw kay Henry. Tawagi balik. Asan sa napita karon? Okay, Commander. Hello, Mr. Sergio. Oh. Labot namin sa atong location nga atong gisabutan. Asa naman mo?